Ginoong Diyos, maraming gamanan, salamat Lord God, sarong pagkakiin Lord, na nag-iusa kami din nga dapit Lord God, ikaw Diyos, magapanalangin, magaproteksyon sa matag-usa ka namo, isan ka man Lord, sa grasya nga nasa mga atubangan, nga nanginitini, nga makakagdugang kusog, kabasko, ng panglawas, sa matag-usa ka namo, o bisan pa man sa mga kamot nga nagaandan mo ni ugad, ikaw magapanalangin kanila, ibalik Lord ang pinilo-pilo na panalangin sa ilang kinabuhi Father God, o bisan pa man Lord sa kinabuhi ni Ate Roselia, kini Lord na dahil siya ginaagi pagpasalamat Lord tungkol sa mga pagkamay sa iyong kinabuhi, bisan pa man Lord sa iyang mga tingwa, sa iyang kinabuhi kasing-kasing Lord God, na magbalik siya dito sa iyang trabaho, ang mga pag-angkot Lord, na ikaw magaproteksyon kaniya sa iyang pagbiyahe, pag-ikan diri, antong pag-abot dito Lord, sa iyang pag-atuan na safe Lord God, o puno yung baba sa pagpasalamat sa imong pag-protection kaniya Ginoong Diyos, o bisan pa man sa may panglawas kusog imong hatag sa iyang kinabuhi o sa tanan nga pagasakyan nga Ginoo, ikaw magagunit sa tanang spare parts sa sakyanan, mga tagan og may kondisyon Lord, o ang imong mga nilibo-libong anghel Lord, imong ibubo Lord na magauna sa dalanon niyang pag-aagian o God. Salamat Lord sa kadaugan nga among gi-claim diha kanimo Lord kay tanang Ginoong Dios, hallelujah, na naging posible ang tanang butahan basta bagatulang kami diha kanimo o God. Salamat Lord God, ug mo Lord nga amo kini nga pagasalo-saluan nga grasya na sa mga tubagan nga ang matag-usa Lord puno sa kalipay Lord God, ug mabusog ang matag-usa nga kinabuhi. Dalaygon pa Ginoo, kining tanan among ginasali ginatugyan ug ginapasalamatan di lamang kanimo o God, sa pangalan sa Ama sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Amen.